Kadirin gusto ko natin ibigay sa. Berat ang nagkarating. Dira tayo dito mo lahat. Hi guys, welcome to my vlog. Diri kami aning adlaw sa Simala. So dinhi dapita guys is mga kananan, unya daghan kay mga mamaligya og mga memorabilia sa simbahan, related sa simbahan. And nasa mga dili related like mga t-shirts, bags or something like that, mga basta memorabilia. Nasa mga religious unya day nasa mga daghang mga pagkaon ug daghang restaurant. So di ka magutom kung muanhi ka sa Simala. Bunga taon sa Cebu. Sa una sa Gimig Ari, sa una sa wapa jud ni ngani kada ko karon super na kada. Kaya daghan kayo mga ray kay miraculous na. Ha? Tusugod sa kuan sa Simala nga niingon nga miraculous ang simbahan sa Simala. Kada to daghan na kami visit din he o mga kasakiton kay mga tabang sa mga bilhin, mga ayo, o mga daghang mga wishes. Bayad. By the way guys, kani akong mga ipangsulti karon ninyo, mga panghisgutan nako para ni sa mga wala pa nakaadto sa Simala or katong mga dugay na nga kaadto sa Simala. Wala pa ni dinhi sa una, mga kalasangan pa ni dinhi sa una, katong una na mong ari sa una, mga siguro 10 years, 15 years ago. Halina na sa barstad, dole mo. Ako man dali ta. At basta maglisod siya. Ante, dukon ha. Okay. Maguba ang spark na ito. Nagsugod ang mga tao, mga ringari para sa for prayers, for help sa kay kuan man ni sa una dinhi kanang puy-anan sa mga madre nga unsay nga ana naniri ba kanang kana bang mga madre nga dili mo lakaw mo dili mo gawas kanang mungha ni dinhi puy-anan sa mga mungha nga mga madre sa una ni pray sa imong mga request mo rin sa kamutabang wala pa to simbahan sa una. Then nga rin mag-pray ang mga tao, magpatabang sa mga mungha, ilista nimo imong wish, ihatag nimo sa mga madre niya, ila to basahon nila to i-pray apil sa ilang prayer, everyday prayer nila kada mga mungha kadaghan ba na mo gampo sa adlaw. So katong mga tao kay gamay pa man wala pa man ni noon so kasagaran mga tao nga naduol ra ganhi sa Cebu ug nakaibaw. So mo to yan nagkadaghan ang nakaibaw about the miracle kay daghan man jud ang naayo yung mga kana imong mga wishes nga matinuod nga na so na-spread ang iyahang dungog nga kuan jud siya nga miraculous gid ang pag-prayer dinhi. And then I have experienced 2 times ang miracle dinhi katong sa una nga niari ko na I was praying, I was just giving thanks. Kaya pag-ari na ko pag adto na ko sa tiilan sa Virgin Mary no kanang naka-smell jud ko og kanang 1,000 roses smell. Na diha ko sa tiilan sa Virgin Mary nakabaho jud ko og 1,000 roses smell. Purting humuta pero wala gyud roses sige kung tanaw. Isa na perfume nobody was around me. Pero nakabaho jud ko og kanang mga roses nga I was so thankful and grateful sa it was for me a miracle already. Para nako lang ha. It was already a miracle. It was like for me basta mo to ako na feel. And then another one very very close to me nga nag-wish siya nga makalarga siya sa gawas. And then lahi pa ganito iyang tinuhuan niya ako siya giingan nga try lagi adto sa Simala nya kanang dili ka mo ampo bisag mo adto lang ka magbutang ka og kanang kandila. Ini try siya garin after few months nakalarga di siya sa gawas siya na ato kung sa siya makalarga di gid siya makalarga then out of the blue bala nakalarga siya sa gawas nakatrabaho siya sa gawas so
I really believe it. Kaya di pa gayto siya mo kanang kuan ha, di pa to siya Kristiyano. Pero niari lang yun siya kay akong giingnan niya. Tinuod jud ni nga miraculous ni. What you wish for, basta mo ingon lang ka nga, please help me. So it was so mo na two miracles nga. Bisag kinsa na bisag asa nga island, taga Davao, taga Cebu, taga Cagayan, wherever mo ari nga hite mo ampo. So ako shoulder bag branded shoulder bag IKEA. Entrance diri entrance. Sigaw. Ilan miski? Asa siya Diring dapita guys, gi-display ang mga crutches ang mga wheelchair sa katong mga nagampo nga makalakaw na sila balik. So sa katong nahatag na ang miracle nila nga makalakaw na sila balik. So one ilag of the miracles na grant sa Mama Mary. Kani sila guys, mga pasalamat ni sila sa mahal nga birhen nga nahimo ang mga miracles like this one, mga display sa mga suwat nga mga pasalamat sa mamahal nga birhen nga nakagraduate sila, naka-abroad sila, nakapasar sila sa bar exam, sa nursing examination, sa pagkamaestra. So na mga calculator para sa mga engineers nga nakagraduate nga pagka-engineer, mga abogado. So nagpasalamat sila. So bisag unsa nga article or letters ang ilang isend or para ma-display dito nga tinuod jud nga miraculous ang mahal nga birhen sa Lindugon. As answered prayer, so mao ni ilang gi send balik ngadto sa simbahan ang mga ilang mga pasalamat nga nahimo silang pulis human sa ilang pag-ampo didto kay usually ang mga tao may mga wishes kita tanan naman jud tay wishes sa atong mga kinabuhi no. So ang ilang mga wishes na granted sila so gi-display nila dito ang ilang mga pasalamat. Those are letters asking help for Mama Mary's for They are sick or something. yes. And some of these are taking taking their bachelor or their bar exams, board exams, and hoping for to pass. Then after they pass, they said thank you. Yes, and that one are sick people. What? Sick people who ask. Okay. Yes. Hindi ko naka-experience katong miracle na baho nga umot kayo mga rosas. Pag-kiss nga rin sa birhen. So, akong gihan yung atong makabalik ko sa Sweden. Yeah. Ngayon, pasalamat na ang akong ato. Pasalamat kung balik ko sa Sweden. And then I know na granted ang akong wish kay umot kayo umot. Wala na niya, wala nag-perform ka. Ako ra usa ato. Mga bata akong kunin. Dining dapita guys, naglinya nami para sa halok sa mahal nga birhen. So usually maglinya ang mga tao, kidaghan man kay mga tao. So orderly kaayo, as inindot kaayo niya. Dayon na ay parang pathway na maglinya ang mga tao padung adto sa birhen sa Lindugon ang Miraculous Mary na statue sa Miraculous Mary of Lindugon. Taas-taas gyud kaayo ang linya ani guys, pero nindot man sad comfortable kaayo nya dayan at the same time sa imong paglakaw dinhi maglibot ka makita sad nimo ang whole view sa simbahan kung asa magmisa kada adlaw. So different times di ko kay ko ka kuan sa oras sa pag misa, pero makita nimo ang view from above ang kanang hallway or kanang ang misahanan sa kada adlaw. So very nice kaayo guys as in. Bangkad ako ang biyahang mga tao nga nakadungog sa mga miracles na nagkadako ng expand kaya ron ma-accommodate ang mga tao nga daghan kay mga muari. The end karon kay tungod sa dako na kayo na sila misa sa una wala ray misa
mga mungha ra jud nagpuyo walay misa magngaji ra everyday mao ra ilang buhat ngaji kada adlaw. And then the miracle happen mo kung na sila pamisa. Na sila pamisa na sila din nga, but before wala na sila pamisa dire as I have known sa akong hibaw-an lang ha sa sugod. So I think it was 80s na start. Ay butang. Sorry butang na mga hatag sa dire. Halog. Ngaji pa sila nito. Ani dinhing dapita guys, padung na ni mo exit. So padung na ni gawas unya since ang musod ka sa simbahan sa Simala, kinahanglan magtiniil gid ka aron kumuadto ka sa Birhen, mo halok ka. So kinahanglan ibili nimo mo tsinelas. So tanan inigaan na sa entrance dapit, ibilin jud nimo imong tsinelas, mga butang, whatever kung gusto mo ibili mo butang, but mostly magtiniil gyud. So among mga tsinelas ibili na mo dito. So honestly, for me, everything is on trust. You trust the people that will not take your tsinelas. Otherwise, kung naadyo mga salbahis, no, magtiniil ka mo uli. So nganhi padung nami ng lakaw manggawas nami so ya kwauna na mo among mga tsinelas, which we found a good place sa butangan sa among mga tsinelas ug sapatos. Akong giingon guys ng mga butang like payong, kalo, ingana ba among, pero dili not our bags kay ikaw ra may mangita good ka galingon nimong suok kung asa nimo butang. Kami nagkita miglaing suok, so gibutang na mga mga sapatos ug tsinelas. So any footwear ibilin jud kay magtiniil gyud pa daw to sa Birhen. So kita ka sa mga tao na diha naglinya mga sapatos. So it's based on trust jud tanan na people will not take your shoes or your footwear. Dinhi sa gawas padung nakamugawas gyud sa Simala nga simbahan is the place nga ana ka managkutpod or bisag padung sa ka entrance basta na ni siya sa gawas. So there are different colors sa mga kandila, bisag unsa nga colors niya, kada color sa kandila have a purpose ko. So I cannot remember pero tanang color sa kandila na siya purpose kung sa pangayo, kwarta ba, health ba, or future ba, or nga na tanan family life, or nga na tanan na siya purpose kada color sa kandila. Pero para na ako guys, doesn't matter what color the kandila is, basta na nangaji ka sa Ginoo, because what God hears is what's in your heart and what is your prayers.
Sige lang. Muna guys, nagpayong yun ang kasagaran mga tao aning panahon na kay portigi yung pagkainita sa adlaw because it's month of May. So, super init unya dayon since ang Lindogon is on the mountain side. So, dulduol na sa langit mo sigurong 40 sa jung inita. Diba? Yeah, I mean, here is the heat in mga folks in coma for to one of them. Guys, nakalimot tayo ko og sulti no nga dinhi sa Simala inigsugod pa lang nimo kinahanglan magsulob kag dili sleeveless, kinahanglan na ay sleeves ang imong gisulob, walay makitang daghang panit ba, dili ka maka shorts or kinahanglan magsayal ang women, either magsayal or magkarsunis basta dili mag shorts. Kung magplano mo musuroy sa Simala sa Lindogon, Cebu, ako lang advice ninyo no, kinahanglan kanang namoy stamina sa paglakaw kay taas kayong lakawon gikan pa lang sa pag-entrance sa pagnaog ninyo sa sakyanan, maglakaw na mo padung sa simbahan unya sa kaon baya kay nasa bukid ang simbahan unya din magpadung mo linya pa mo padung sa muhalok sa birhen unya dayon hinuon makapahuway mo kung na may daghang lingkuranan labi na kung mo-apil pa mo sa misa, and then iniguli na pod mo na daghan na sa kinahangdanan nga ko anon nga naugon, so kanang mas makatabang jud kung namustamin na daan. So practice na mo daag walking sa inyo ha before mo adto mo suroy sa Simala. Advice lang na nako ha, so it's up to you, advice lang na nako. So thank you for watching guys.